Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kagahapon atong sa ulog ang kapistahan sa balaang kasing-kasing ni Jesus ug karon ang balaan ug putli nga kasing-kasing ni Maria. Busa ramanam kita sa pagsaulog ni Santo sa Misa, atong pasalamatan ang Ginoo sa tanang panalangin. Napidusab ang atong mga intensyon, ug ang pagpangayo ug pasaylo, kay kanunay mahigugmaon ang Dios. Ikaw ang ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga miyanhi aron tawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios sa makagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sayang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit numhari, Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sasalat sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawatang among pangabuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi alang duno, Jesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, dihan sa himayan sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. O Dios, nga giandaman mo, og angay nga puloy-anan ng Espiritu Santo diha sa kasing-kasing sa bulahan nga Birhen Maria. Itugot nga maludoyon pinaagi sa panabang sa maong Birhen nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya. Kinamong ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Mahimong bantugan ang ilang kaliwatan sa tibuok kalibutan, og ang tanan nga makakita kanila muila nga sila katawhan nga gipanalanginan sa Ginoo.
Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimos sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios. Kay gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan. Gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Ingon sa pamanhonon nga nagkwintas og mga bulag, og sama sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon og mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mupaturok, og ingon nga ang tanaman mupaturok, sa gipugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagday sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway, nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos ug kusog. Ang mga busog nagpasuhol og pan, samtang ang mga gutom nangahapla. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nagaminga. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nagapahamtang sa kamatayon ug nagahatag sa kinabuhi. Nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usa. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug naghimo sa dato. Siya nagabanlod sa ubos ug siya usab ang nagabayang. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo nga akong manunubos. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abo. Gikan sa abo iyang giisa ang kabus. Aron pagpalingkod kanila uban sa mga hamili, ug paghimo og mahimayaong trono sa ilang kapiling. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo
akong manunubos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha ka tuig na si Jesus. Nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila, apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan, nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon, ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya dito sa ilang mga parente ug mga higala, apan wala siya nila hikaplagi. Busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw, hikaplagan nila siya dito sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila o nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya, ug niingon ang iyang inahan kaniya, anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo. Ako ug ang imong amahan, nabala ka pag-ayo nga nangita kanimo. Mitubag siya, nganong nangita pa man kamo kanako, wala ba kamo masayod nga kinahanglang anhi gayud ako sa balay sa akong amahan. Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa mga naanad na mosimba sa buntag, dili lang panahon sa piyesta, pwede gyud ta mangutana, nganong nagsimba man mo karon? Nganong niaman mo karon? Sa mga tiguang na pwedeng ang klaro nga tubag, pasalamat kay buhi pa. Pero kung wala mo kaagig aksidente, kung hindi mo kaabot sa dugay ng panuigon sa kinabuhi, lahi tingali ang tubag no, nganong nisimba man karon. O nganong magsimba matag Domingo. Gawa sa pagpangutana, pwede kaha nga ang itubag sama sa giingon sa batang si Jesus, kinahanglan anhigayod ako sa balay sa akong amahan, kay kining balay, balaan. Busa ang pagsimba, klaro nga pahinumdom, dili lamang sa kabalaan sa amahan, kundi sa kabalaan sa iyang mga anak, kita.
ang mga inahan, ang mga ginikanan, kung pangutanon sa anak, kung sa may atong sudan, sa yun ra ang tubag, no? Asa tapadulong, manimbata, sa yun ra ang tubag. Pero kung pangutanon, nganong manimba man? O kung dako na, asa man ko padulong? Nag-eskwela ba ko aron padulong ko sa abroad? O padulong ko sa Senado? O padulong ko sa DPWH? Nindot nga naatay sakto nga pangutana, dili lang sakto nga tubag. Kay si Maria, wala siya klarong tubag. Iyang gitipigan kining tanan nga iyang kasinatian. Nganong at 12 years old, ang batang si Jesus, wa naman ni kuyog dayon sa ilaha, nagpabilin. Ug ang iyang kahibulong, wala siya klarong tubag. Si Jesus nawala, ilang ikaplagan. Si Jesus tuwa sa templo, namati, naminaw, nitubag sa mga pangutana. O sa iyang pagpangutana, nabala kami pag-ayo nganong gibuhat man nimo ni. Ang iyang tubag, pangutana usab. So kung mangutana ta karon, nganong iani man ang Pilipinas o kita kadaghanan, mao niya ang mga politiko nga atong gibutaran. Basin kinahanglan dili lang na siya pangutana panahon sa eleksyon, kung dili lang pod sa atong hunahuna, kung dili sa atong kasing-kasing, unsa diya yang pinakabililhon sa kinabuhi nga kinahanglan hangtod sa politika, dili lang sa simbahan, makita nato ang kabalaan sa Dios nga Amahan. Aron ang atong pagpuyo, balaanon. Sa atong pagsaulog sa putli nga kasing-kasing ni Maria, kinahanglan po nato tan-awon diyon sa nato pagkinabuhi ang kaputli sa atong mahal nga inahan, sa sulod o sa gawas sa simbahan. O kinahanglan may baluta, mangutana nga sa hinay-hinay, kita usab ang mutubag kay adunay klaro nga padulngan ang atong kinabuhi. Aron ang tibuok kalibutan maoy templo ug balay sa Amahan nga mahigugmaon ug kanunay balaan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagikan niya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan. Mikanaw siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, Nahimo siya nga mahilawas ikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanaw siya aron matuman ang kasulatan. misaka siya sa Sa langit nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya ng mayaon ang pagpakum sa mga buhi sa mga mayatay. Huwag iyang gingharian walay katapusan.
Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan o sana. Samahan o sana, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagis sa mga propeta. Nagato kami sa usa sa Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot na kalibutan. Amen. Mga pagampo sa katawhan, magampo kita ngadto sa Dios ang atong mahigugmaong amahan, nga sa atong pagsunod sa panag-ingnan ni Maria, kanunay natong pangitaon, ug tumanon ang iyang kabubuton, mutuaw kita amahan, kabiga kami nganha kanimo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga ang simbahan magbansay sa pagpaubos ni Maria diha sa iyang pagkaandam sa pag-alagad sa Dios ug sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga si Kristo makakaplag ug maabi-abihong puloy-anan diha sa mga kasing-kasing sa katawhan, sama nga nakakaplag siya og maayong pagkaandam nga luna diha kang Maria. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw dito sa tungang silangan ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan o kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni adtong mga nagantos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot og Diyos Shibali Pari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. Nga ang mga himalatyon muhangad ngadto kang Maria, isip ilang tinugdan sa kusog ug kahupayan diha sa iyang pagbarog sa tiilan sa krus sa iyang anak. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami, nganha kanimo. O Dios, hinluy ang among mga kasing-kasing aron dawato namo si Kristo, imong bugtong anak diha sa diwa sa pagtuo ug sa kamasinugtanon ni Maria. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamorang pinihato mga halad, dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o pakimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga ang mga pagampog halad sa imong mga magtotoo nga gihalad sa handumanan ni Santa Maria Inahan sa Dios aron makapahimot unta sila kanimo ug maghatag kanamo og panabang sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aman ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong ating Dios. Angay og mataro. Santo samahan Dios nga tunay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kanimo. Ihatagan mo si Maria ug kasing-kasing nga andam sa pagdawat og hingpit sa pagtuman sa imong kawubuton. Kasing-kasing nga bag-o ug malumo diin nahimuot ka sa sulat sa balaod sa bag-ong kasabutan. Mapaubsanon nga imong himo nga takos sa pagpanampon sa imong anak diha sa pagkaulay ug malipayon diha sa pagsudong kanimo sa kahingpitan. Imo siyang giatagan og kasing-kasing nga maunungon ug mabinantayon nga sa walay kukahadlok misugakod sa bangkaw sa kasakit ug malaumon nga mipaabot sa pagkabanhaw sa iyang anak. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santo sa ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas sa dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan og ningon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kanan, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kaninyo pag-usam. Mihatag na ini ngadto sa mga tinunaan ug mingon. Dawata kini og Panginoon kamo nga tanan gikan ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan, malagos ka na mo. Pinagit sa imong krus, upang kabanaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang Papa, ni Alberto ang Arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Madaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan mo kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang banal, uban sa mga apostoles ug tanang mga santos na nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga kanimo makagahom nga Amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himayag hangtod sa kahangturan. Amen, amen. Amen, amen. Karon magampo kita sa Amahan diha sa mga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami sa laog tanang kasamok. Samtang nagapaabot nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
kay imo man ang giharian, ang gahom ug himaya. O angkod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, giyon ka sa iyong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ka nga itong pag-inisunay. Kinimang kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan di pamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami aron tinugutan sa pag-ambit sa kaluwasan nga tunhay, kaming nagahandom sa inahan sa imong anak, maghimaya unta, sa kapuno sa imong grasya, ug magtubo sa kaluwasan nga tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Akto sa pagpamayad alang sa putli kasing-kasing ni Maria. O labing balaang birhen ug among inahan, masulubon kaming naminaw sa mga mulo sa imong puting kasing-kasing nga gialirungan sa mga tunok nga gibutang niinis sa tanang higayon, pinagi sa pagnamas-tamas ug sa walay utang kabubuton sa dili mapasalamatong katawhan. Natandog kami sa mainitong paningkamot sa pakigugma kanimo, isip among inahan, o pagpalambo sa tinuray nga pagdebosyon sa imong putling kasing-kasing. Bugasaan niya kami nagaluhod sa imong atubangan aron pagpakita sa kasubo nga among gibati sa mga kahiubos nga nabuhat sa mga tao kanimo. Ug aron pagbayad pinaagi sa among pagampo ug pagsakripisyo alang sa mga sala nga mo'y ilang gibalos sa imong gugma. Idangat alang kanila ug alang kanamo
ang mapasayloon sa daghang kayong mga sala, daliya ang pagkakabig sa mga makasala, aron mahigugma sila kang Jesus, ug muhunong na sila sa pagpayubos sa Ginoo, manayubos na gayod pag-ayo, ug aron dili sila matambag sa impyerno. Ilingin kami, imong mga ta, maluyon, aron mahigugmaon, Maunang Diyos sa tibuok namong kasing-kasing. ug malipay kami uban kaniya diha sa langit hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Magpabiling kanyang panalangin sa makagahong nga Dios, samahan ug anak ug Espiritu Santo. Amen. Dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.